Hello everyone! It's me, Cheryl. I'm back! So kung bago pa ka diri sa atong channel, welcome sa atong Bisaya channel. So karon ang atong topic is about sa yayaman ka ba pag nasa Amerika ka? So guys, I deserve na magsugod, adaw kalimot, pag-like, pag-share, o pag-subscribe sa atong channel para updated ta sa atong mga sunod na chika. Keep watching! There ain't nothing in this world like a Filipino girl. There ain't no. So hello mga kabisaya, karon atong sugdan ang atong chika. Ang atong chikahan is about sa mudato ba ka og naa ka sa Amerika? Tinuod ba na pagmaminyo ka og Amerikano is dunya na ka or kwartahan na ka? So, unang-una, guys, dili tanan Amerikano na ay kwarta. Dili tanan na minyo og foreigner dunya. Ug labaw sa tanan, dili libre ang kwarta diri sa Amerika, guys. So, bisan siguro asa ta paingon, ma-Pilipinas man or ma-Amerika man para makakwarta ta or makwartahan ta, kinahanglan nato ang pagpaningkamot o pag-budget sa atong kwarta. So, kana nahimo na akong content tungod kay nagbase ra pud ko sa akong experience na kadaghanan sa akong mga friends, sa akong mga kaila maingon, "Oy, naa na day ka sa Amerika, chi." So, dunya na ka, kwartahan na ka. Maunay kasagaran mabati nimo sa imong mga friends. Pero sa ginaingon nako, guys, dili tanan. Unsay naka-advantage og diha ka sa Amerika? Ngano ang mga tao na gipangandi mga jud nila ang moari diri sa Amerika? Ang advantage, guys, diri sa Amerika is advanced technology. So advanced kaadyo ang Amerika. Gana ang mga teknolohiya or ang kalsada grabe ka nice. Waya kay makita ng mga basura sa gilid-gilid. Naka-landscape ang mga backyard o mga front yard sa mga balay diri. Dako kaayo ang highway. Yes. Mauna na pag magtrabaho ka diri dako ang tax na ikaltas nila. Pag magpalit kag kotse para sa pag-undra sa imong kotse para maangkon nimo na kotse na kay bayaran na tax na dako. So tungod sa ilang dako na tax, maong gana ang Amerika. Ug ang naka-advantage pod og diha ka sa Amerika, ang naka-advantage is na ay daghang opportunity na makakwarta ka. So naara na nimo kung magpinuluho ka ug magkugi ka. So kasagaran diri sa Amerika mauna ang mga Pilipino na diri makatukod og nindot na balay ug makasave og kwarta tungod kay kugihan man tang mga Pilipino. Pero guys, giisip ra na ninyo na dali ra ang kwarta. Giisip siguro ninyo na di ay daghang kwarta diri sa Amerika, dali ra. Guys, nakakwarta na sila. Kay grabe ang kugi nagihimo nila, guys. Waya diri wayay pakialam. Bisan doktor or nurse or teacher or lawyer ka diha sa ato, diri guys, manghinlo og balay para additional income. Kay wayay uso diri og masugo, pero nay uban mga tao na wayay lugar kay busy sa trabaho, magsuhol na sila og panghinlo og balay. So bisan unsa pa ang profesyon nimo dinhaa sa Pilipinas, pag abot diri sa Amerika mo grab ka ana na job
kay say pakini mo wa may nakailani mo og dako pud ang sweldo. For example, tagaan ka og $20 per hour paghinlo og mahuman nimo na ang paghinlo og 8 hours. So $20 times 8 hours, so naa kay $160. Pila naman na? Sobra na, hapit na nag 10,000 or 5,000 kapin. 160 is 8,000 pesos. Pero guys, waya na gipamonitra. Grabe ang hago. Pwede ka magpasuhol og cut o grass. So, atong pagtuo, isi ra, dali ra, hayahay, na daghang kwarta, pero guys, grabe dili sayon magtrabaho diri So, yes, naay opportunity diri na mukita ka og dako na sweldo. Dako na diferensya din sa ato sa Pilipinas, pero dako pod ang imong gasto, ang imong mga expenses. Huna-huna guys, dinha sa Pilipinas, kung magpalit ka, barato ra, diri mahal. Magpalit kag 1 kilo na talong dinha sa ato, 50 pesos, isa na ka kilo. Usahay na apay 20 pesos lang 1 kilo diri guys. Ang 1 ka buok talong $1. Pila man ang 1 $1 sa piso, 50 pesos, 1 na ka buok talong. Mao na isipon ninyo. Yes, dako ang imong sweldo, imong kitaon diri, pero mahal pud ang imong pamaliton. So mo nag-ingon, mukita kag dollar, mo gasto pug ka og dollar. Mao na guys, og naatay mga pamilya, og naatay mga friends nagikan sa laing nasod, like gikan sa USA, din mauli diha, tapos na ihatag ninyo na mga pasalubong. Bisan gamay ra na nabutang guys, bisan lipstick ra or bisan isa ka sabon or chocolate, i-appreciate na ninyo. Kay kana hinaguan na nila. Usahay gani na pay mga Pilipino diri ana, pag naay maghatag nila og mga gift, regalo, dili na lang nila gamiton or dili na lang nila i-spend para sa ilang kaugalingon. I-keep na lang nila na kwarta para mapadala or mahatag sa pamilya. Ingana na guys. So, mao na ang life diri So mas yes, diri nindot ang mga balay. Yes, nindot ang mga balay, bisan kami dili man mi kun ingon na kwartahan, pobre rami diri pero naagi hapoy among makaon or makasuporta gihapon ang ahong bana namo bisan waya pa ko nag-work because of this pandemic. So regular lang, pero guys, naagi hapoy makita nimo diri na mga homeless, na mga tao sa gawas na magpalimos. Pero mga pila ra, mga dili pareha sa Manila na kasagaran kanto na ay makita nimo na mga ayo. Diri panagsara ka makakita, pero guys, naagi hapoy daghan. Naagi hapoy daghan na mga ayo og tabang nimo, kay wala sila'y balay, wala sila'y gipuy-an, wala sila'y pagkaon. So nakaingon gani ko sa hungbana na abi ba nako ang American government na naa sila'y usa ka lugar na naatanan mga homeless or na sila gi-support na pagkaon sa mga pobre. Yes, tinuod na i-supply sa government nimo kung homeless ka, kung waya kay trabaho. Pero guys, kay naamang kasagaran good mga homeless or mga way trabaho is mga marupod. Ang pagkaon nag-support sa gobyerno is ilang ibaligja sa ilang mga kaila, tapos ang kwarta ilang gamiton sa lain na kanang mga pamaliton. For example, gusto nila maglaag, mga lifestyle, mag-inom. So, ilang gamiton ng kwarta. Usahay po na ay mga addict, palit og shabu, mga marijuana. So, ilang gamiton na mao na maglisod sila, mangayo na lang sila sa katawhan. So, nagihapoy mga homeless diri ana.
Tapos lami ra jud ang mag-stay din ha sa ato sa Pilipinas. Yes, ngano. Diha sa ato sa Pilipinas kung waya kay trabaho okay lang. Malingaw man ka, di ba? So anytime makabisita ka sa imong friend. Hello friends, tagunsa man ka din ha. Muanha ko sa inyo kay laay magchika ta. Guys, dili ka makadali-dali og bisita sa imong friends. Siguro pag naray mga okasyon, birthday or yes, pag mga anak lang pag waya kay trabaho, tapos dili pa ka makadrive, waya pa kay license. Guys, pila hapit ko isa ka tuig na nag-stay ra sa balay. Sabado ra og Domingo ahong ikagawas. Kay work man ahong bana, tapos di pa ko makadrive. So naara ko sa balay. Plus naabtan pa ko sa pandemic. Kay diri mga lagyo ang balay. Na ato'y mga silingan nimo diri sa subdivision among gipuy-an na ay mga silingan, pero guys dili nimo sila ikita. Makit-an na nimo sila mulugwa na kasakyanan. Waya ko diri kaila na silingan, dili pareha diha sa atoa na inig-abri niyo sa imong balay. Hey, hello, good morning. Uy, unsa may imong sudan? Nakay bahaw diha panghatag. No. Dili na mahitabo. Waya na diri sa Amerika. Bisan anak pa na nimo or igsuo nimo, parente nimo, waya na diri. So diri kamera gazud ni Jack. Duha. So mao na nalaayan ko kung ting trabaho ni Jack. So, klayan ko kung titrabaho ni sa Lunes largo sa Bernis. So, malipay na ko og ma-Bernis na kay Sabado na pagkaugma. So, magkalaag-laag mi. So, Sabado, maglaag-laag mi bisan asa. So, mauna guys. So, kamo, i-appreciate ka ninyo ang inyong mga friends ug naiihatag nila ninyo na bisan gamay lang nabutang kay kana hinaguan na nila diri. Then guys, ada mo pag-expect sa inyong namoy mga igsoon or mga friends na diya sa Amerika, tapos muhangyo mo na inyong gihangyo na dili mahatag, ayaw lang pud mo ka-disappoint kay yes, akong giingon dili tanan tao diri anay kwarta. So labi na sa kanang wa pay trabaho para hanaho. Is mingon ko na naay gamay na kwarta sa akong bana, dili ko ingon na pareha sa uban na sige og demand para ihatag sa ahong pamilya no, dili ko ing ana. Guys, gusto na ho na ampingan na ho ang pagsalig sa ahong bana na ako. So gusto ko na amo nang giistoryahan na gusto ko na usa na ho ka goal pag makatrabaho na ko is mo tabang ko sa akong ginikanan. Mao man gud nay ato mga Pilipino, di ba? Malipay man ta kung makatabang ta sa atong ginikanan. Yes, mao nay goal na ho na ako silang matabangan na at least ma-experience pod nila na ay magsuporta nila. So, mao na yung plano. Pero pagkakaroon, nawa pa ko naka-start og trabaho, din naapay akong anak nagsuportahan, natuwa dito, mao anay priority na ho. Pero pag naagad yung mga emergency na need na ho, sila tabangan, kana magpabaga na ko sa akong naong namuhangjo na ko sa akong bana. So, makasabot pud ko guys na kinahanglan na sa pagkakaroon na mutabang taog budget or musabot ta sa atong bana kay sila pa ang nagtrabaho. Guys, kay diri sa Amerika para na kay nindot na pamudyo, kinahanglan kamo duha mag-asawa mag-work. Kinahanglan kamo duha mag-asawa mag-work og naapod mo yung mga negosyo na ginagmay. Pero pagkakaroon guys, ang among negosyo is dili pa wa pa mo kita tungod aning pandemic. Wala pa order sa among mga customers. Guys, dinira ko to bang atong chika. Salamat sa pagtan-aw. Don't forget to subscribe. Bye-bye!